Hello mga boss, ayong hapon sa iyong tanan. Nako karon dire sa Lupon Premium Motorcycle. Kay kuha ko og motor, naay nag-sponsor sa kuha. Ug napoy nakasulti sa kuha nga mas okay daw dire kay okay ang ilahang management buotan ug walay hassle. Tara try nato na tan-aw sa sulod. Anniversary dahil na karon. CRF man dato akong gusto. Pero ang nag-sponsor sa kuha gusto niya badya lang ang akong gamiton kay tipid sa gasolina. Shout out guys sa ako ang boss, ako ang sponsor. So ayan mga boss, baka na rin ang badya akong napili. Na-release natin lang ni Sakuha. O lang i-videohan, samtang nato ko dire. Tapos paulit na po ko padulong. So lang akong i-flex kung saan kanindot ang badya 125. Panahon garon kay mahal ang gasolina. Pinahanglan na to og motor nga barato. O anong badya na lang ang gipili sa ako ang boss para sa Sakuha. So daghang kayong salamat sa sponsor. Thank you boss.